Wah, si Bite King na po do. Napad jud si Ungart, si Joseph Sabilio. Ug napagid pod si Almoralde. Live day sila sa Surigao anang panahon na. Naa napuntaan ning vlog na ulahin ang tanan ba. I-delete naman jud nako ni ba pero murag sayang manggunya dungag-dungag mo pod og memory. Sige na lang, tara atong sugdan. Samtang layo pa ang oras sa show diri sa mi nagtambay sa hotel. Unya sa sulod sa hotel na pod sila cafe na amo apong gitambayan. Nga makita diri ang mga lain-lain na mga koleksyon sa mga musikero. Banda, solo, daan, bag-o na nagsalamin murag gwapo. Samot na ang nagvideo. Na CD, na DVD, nakuratan lang ko kay tingala ko kinsay na sa kisami biskwit. Kuratan mo ko. Anong tao mo? Dako kayong tambayawa na binakog na itaw gatanaw sa mga sa ubos. Nya diri na pagkapaniud to, paldo, kumpleto ang handa. Naay buko pero dili palwa. Busog ka na, bayad ka pa. Pagka the best. Mura jud apil sa bahin ba? PA ra ko diri oy. Mao po na akong mga kaubana po do. Mga PA pod. Pubring alimato. Kung magpaniod to, adto sa venue, sound check gamay, pagawas sa kala, ay naa na ang bida, kauban sa mga gwardya. I mean banda, biskwit pagsugod na mo, pero dili pa pwede manganta, kay naay gamayng problema. Ang mga tao, wala na imbita, naay plato og kutsara, pero ang pagkaon, nakalimtan og dala. Binuang maning ako kaon rin yung giadto ani ba? Aw kung ingana raman diretso ta sa panihapon. Di ba abtik kayo basta kaon? Lami kay ngisi kay paldo na pod. Ug syempre dira sa mansion halos kompleto ang tanan. Si Cookies ray wala kay gibutang sa pika-pika. Nya dira ra pod mi nagsabot-sabot na kaming tanan itom among suot para masulit pagid ang kaon ingani ang buhaton. Lakaw no. Puno man. Sabay. Biya na ta. Wala la. Pagkaon ko kampe. Partida kay ilang kagutom ana gikan pa sa India. Aw di pud ta kaingon kay pag-abot na mo sa backstage gisugat na pud ning pagkaon. Di jud lagi nga na makalingi. Aw okay ra pud na at least dili to mga siksi-siksi ang gitan-aw. Pag-abot pa yun sa VIP gibulag pa yun ang mga lalaking babae. Aw nagtapok mi mga good boys. Uy, jam-jam gamay dala practice. Tingala man sad ko ani kay sige na kog kadunggan akong pangalan. Mura magilhado pug kay ko diri. Nya ako mga kauban kay dili na ko nila tawagon sa akong pangalan. Mao day ni hinungdan di ay kinaaday ni siya. Nauna nagperform diri si Almoralde. Nya gisundan pud sa ilhado nga ungart kani si Joseph Sabilio. Natug ka? Unya ni sunod pud si Cookies. Ikantahan niya sabak daddy, bibo kayo. Siya ra po'y nakaputi kay wa napil sabot. Unya na pud day sila guest nagikan og Viva Max. Katura pud diretso ta sa main event. Uy, ang giatangan sa tanan kaning banda nga way pangalan. Bitaw oy si Bite King man jud. Siya sa diha karon kay puhon ako pod. Wah, nangandoy. Libre bitaw mangarap. Libre ra pud ang TF Biskwit. Bahala na basta kompleto ang kaon para ganado mo tugtog ba parehaan ni. Syempre di ko ni sila basta-basta. Samtang naga-perform si Bite King, suporta gyapon ng mga nahuman nag-perform. Nagtan-aw pud jud taon sila og naminaw og nag-atang pud kay pagkataod-taod nag-isa-isa na sila saka og sabay-sabay na pud sila nanganta. Syempre nalingaw jud ang mga tao. Nya bibo pa jud kaayo. Murag ni palit og 3-in-1 plus 1. Bisag ako na nag-video nalingaw po jud ko. Napakita jud ako akong nawong diha. Pero dili na ako nang nagkalo og yelo ha, nagdagan nag-video. Malibog ra mo sa pangalan pero mas gwapo pa na nako. Dira ra guro taman oy, dili man ni vlog. Wa jud ka nalingaw ba? Comment ra dira o gusto pa ka magdugay. Biskwit, I'll end all day.